Unya, anion na din ipagpagamay tiyan di ay. Unya, unsa man pud ni? Ni YouTube. Pre, Ay, may pre. nasa makadira. Mga pre, nagtanaw-tanaw ako sa YouTube ba unsa pagpagamay tiyan. Natingala kay ko nimo no sa parang ganana naman. Mo gani kay akong uyab mga sad good ba kay niburot ta sa dantiyan kay. Sige, may kaog street food dito sa Rotary. Banto, grasa gid mo street foods di ay. Mo gani mo tiyan on. Mo nang nagtanaw ka og sa YouTube para pampagamay og tiyan. Oo. Kabalo baka pre nga na sekreto pampagamay og tiyan. May sekreto pagpagamay tiyan. Kay isa lang nimo buhaton mo gamay imong tiyan. Kaysa ra buhaton. Oh. Nya, kami nga Tanawa kong tiyan. oh, grabe. Kami good pre nga magtulo na mi kasi mana nimo ginahimo. Tulong kasi man na inyong ginabuhat ingon ana. Oh, wala. Tapos Gyapon. wala pa ni gamay yung tiyan. Wala. Saon man ni? Karon, salamat ka pre kay na ako dire. Tudluan ta ka, gusto ka tudluan ta ka. Pre, tuloy pug pre yung saon man na. Simple ra kayo na pre. Unsay ginakaon nimong kanon karon? Humay. Humay. Mm. Pag-ilis og mais. Mais. Oh, ani nga ni ang buhaton nimo ha, isa lang kanan-ana nimo pre. Mugamay jud imong tiyan, promise. Sige, pero Ani, unsay ginabuhat nimo pag maglungag kag kanon? Asa tama ng tubig? dire ah. Dire, Oh, dire. alis din na. Alis Pag din? nagluto ka og mais pre, di ba dire man ang tubig? Oh, Palapasa dire gamay pre. palapason dia at aman. Oh, dire. Paglapas ana pre, di ba itak-ang man nimo sa kayo? Oo. Unsay ginabuhat nimo be para maluto ang mais? Para maluto ang mais. Oh. Ginakuan, ginaukay. Ginaukay nimo, ginaunsa nimo pag-ukay? Paana lang. Simple lang nga ukay nga rotation ba? Mali, dili nguna na ang tamang pag-ukay. Gusto kag kaisa lang kananan sa mais mo gamay mong tiyan. Mali to. Mali to. Usa ang proper nga kuan niya pag ukay. Di ba ana man ginabuhat sa uban? Oh. Ang pag-ukay ana pre dili nguna na kay madaot man ang stimulation process niya. Daot. Oh, dapat ana lang. Ani. Oh, Oh. para smooth ba? Isa na sa mga sekreto. Isa na sa mga sekreto unsa pa. Hmm. Unya, karon no, pag humana nimo og mix sa mais, Oh. pag maluto na unsa ginabuhat nimo? Pag maluto na, Oh, ako na dayon haunon. haunon dayon nimo? Oh. Ayaw hauna pre. Ayaw hauna dayon pagkaluto sa mais. Dili haunon. Ayaw, ang buhaton nimo ano no, naluto ng mais no. Oh. Di ba ibutang naman nimo ng kaldero dito sa walay kayo? Oo. Oh, ayaw sa hauna, but niya sa og asin ang taklob sa kaldero. Asin. Oh, but niya gasin ang taklob sa kaldero. Usa day epekto ng asin ni butang sa kaldero. Ang epekto ana pre, maka-prevent na siya og abnormal evaporation process. Also, ang katong mga good bacteria niya matapok sa sulod kay na may asin nga nag-protect sa ila sa ibabaw. Yawa no, nya ang flavor niya. Oh, ma-enhance Ma-enhance ang ang aroma flavor. niya, ang aroma pod. Yawa no, mas mulami ang mais. Mas mulami siya at the same time, mas muatso pa jud. Mas Headphone rip, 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 rip. Playphone hit, hit, hit. unya. Mo na karon pre no, pagkaon nimo sa mais pre, isa ka hungitan lang, mugamay dayon imong tiyan. Mugamay akong tiyan. Mugamay dayon imong tiyan, isa ka hungitan lang. Sure ka pre? Oh, basta muhiyak lang ka. Gago jud kay ka ba? Oo. Unsay kasagaran ginabuhat nimo pag maluto ang kanon? Kauno na ako ritso. Unsay ay? Tudloy ra ko pre. Ah, kapre, tuloy pag pre unsa man na. Amo na ko. Ay. Shoutout ko sa akong sponsor karon, Boyax Clothing Line, naghatag og t-shirt sa kuha. Kita mo ni mga t-shirt kapa kayo. O kani akong gisuot karon nga murag jersey short. So ibutan na lang ako ang link nila dire sa Obos. I-check na lang ninyo.